Hello, kumusta? Kumusta ang inyong first day sa Misa di Gallo, di ba? And kumusta man yung kumusta yung paglakaw? Na ba mo'y natun-an sa misa? Kadumdum ko sa katong sa basta na yung mga inana Misa di Gallo kay magpanon gyud mi isa ka grupo, siguro isa or duwa. Basta daghan mi. And moadto lang mi dito musim magyud dili kay pag adto na mo dito amo palibot na date gimo nagditanan ang simbahan, and laag-laag lang ang uban para ignon lang nga ning simba. Ang amo ato simba gid mi kay ganahan mi makadung sa preach sa priest, and ang uban ganahan lang mang chicks tanaw-tanaw mao gid na kasagara siguro sa akong mga kauban, pero ako butan bi ako ga og uban pa na akong kauban ga paminaw gid mi sa sermon sa pari. And dili pud kaayo ingon nga kapaminaw gid mi kay usay gatabi gid pud niyon mi. Then napud mi mga gwapong tingog nga mapagawas kay magkanta-kanta pud di ana. And kamo kumusta inyong Misa di Gallo ganiya? Daghan ba mong natun-an? And daghan ba mong nakit-an sa inyong palibot nga di maayo siguro, or nakita ninyo inyong mga friends nga wa nyo nakita sa una na karon naman nagkita? Ako di man ko ka Misa di Gallo kay maglisod ko og pangita sa simbahan sa Katoliko kay layo daw ana akong kaila. Iya akong ginbitar pero di ko kaadto. And kana, thank you sa pagtan-aw, and kung unsa inyo nakitaan sa kaganiha sa inyong pagsimba, comment lang, and salamat, share, like, and subscribe. Bye! Kadush!